bulawanong panahon alang sa pag-ugmad o paglambo sa maong parasan. Niining atong panagtigong karon, manag-awhag, nag-agri ang Dios ang tag-iya sa parasan sa matag usa kanato o kaninyo. Siya adunay kauban sa pag-ugmad o pagpalambo niini. Imo ba kining balibaran o ang tawag ba sa Ginoo imong balibaran? Unsay nagkalainan sa magtrabaho o mangalagad, job or ministry? Ang trabaho, kung imo kining gihimo tungod kay walay laing mubuhat niini, mao nay trabaho. Ang pagpangalagad, imo kining gibuhat kay buot kang mopahimuot sa Dios. Trabaho o pangalagad. Imo ning gibuhat tungod kay dili kini sagabal sa uban nga imong mga buluhaton. Ang pagpangalagad, imo gitahan ang imong tibuk-ang kaugalingon alang ning imong maong tahas bisan pag daghan ka og isakripisyo ubang buluhaton. Trabaho o pangalagad. Kung trabaho, miundang ka tungod kay walay tawo nga midayag o gipahimuot kanimo. Kung ikaw mangalagad, mipadayon ka sa maong tahas, bisan walay midayig o midasig kanimo. Kasagaran, mawad-an ka og ganang sa pagbuhat niini diha sa imong trabahoan. Ang kasagaran po diha sa simbahan, adunay mga nanarbaho sa nagkalain-laing opisina. Pero kung kita mangalagad, makanunayon ang kadasig o kalipay nga mubuhat niini. O ikaw, usa ka malambuon o malampusong parokya. Gilangkuban sa daghang mga kakugihong nangalagad. Kung naa ka sa trabahoan, ikaw ang imong tumo, maulamang ang kalampusan. Kung ikaw nangalagad, ang imong tumo mao ang kamalahutayon o kamatinud-anon sa pagserbisyo. Ang Dios pilibuot na magpabilin kita diha sa atong trabaho. Buot sa Dios na kita magpabilin matinud-anon o maalagaron kaniya sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Ang pagpangalagad, mao ang pundasyon sa matinud-anong pagpangalagad. Ang pundasyon sa matinud-anong pagpangalagad, mao ang maayong pamatasan. Dili ang kahanas sa pagbansay sa profesyon. Ang kinaiya sa pagserbisyo, mao ang matuod na pag-alagad. Dili ang magpaalagad. Ang dubukan sa kadasig, sa pagpangalagad, mao ang matuod nga dugma, dili ang hakong sa gahom o bahati. Ang sukdanan sa pagpangalagad, mao ang giladlong sa pagsakripisyo, dili ang kalampusan. Ang otoridad sa pagkaalagad, mao ang kamasinugtanon, dili ang pagsulabi o kapamahatason. Ang tumong sa pagpangalagad, mao ang paghimaya sa Dios, dili ang tumang pagdayi o pagtuboy sa kaugalingon. Naitulo ka papel sa pagpangulo. Unsa man kini, alagad, piniyalan o magbalantay. Kung ikaw na sa alagad, servisyo ka. Kung ikaw piniyalan, magbalantay sa mga kaso sa Dios. Kung ikaw magbalantay, tig panalipod sa mga gialagaran o gihigugma. Unsay tahas usa ka alagad? Una, moalagad, dili maoy alagaran. Kaduha, mohatag, dili maoy hatagan. Kung ikatulo, tabang, dili maoy tabangan. Unsay tahas sa piniyalan? Naghupot o katungdanan sa serbisyo. Sama ning usa ka empleyado, ginikanan o usa ka parokyano. Gipiyalan nga maoy responsable nga magdumala sa kabtangan sa iyang isig kaingon. Tig-atiman, caretaker. Kura paroko, pangulo sa kapilya. Taha sa usa ka magbalantay, sa kini,
tighatag o pagkaon, o kini mao ang pulong sa Dios, tinubdan sa gugma o kapayan. Ang mabalantay kinahanglan nga mahigugma sa iyang gialagaran, isip kinahanglanon sa pagpangalugan. Diha sa Juan 10, versikulo 14 ngadto sa 15, nag-ingon, ako mao ang maayong magbalantay. Ang maayong magbalantay andam muhalad sa iyang kinabuhi alang sa iyang karnero. Pangulo o alagad, dili agalon. Kung sa mga kini agalon, nahibalo sa tanan, magmando kung unsa ang buhaton, manaway, aptik mo mando. Kung sa maning alagad, madawat sa kagsaypanan, magpakita kung unsaon pagbuhat ang tahas, muhatag og takbag ug muhatag sa iyang mga gabay. Ang usa ka agalon ang kinahanglan nga respetuhon, magmadto, ginamit ang pagpanghulga o panghapahadlok, mamati sa mga Hudyo o mga Marites. Pero kung ikaw mga lagad, makaangkol o bangayan o respetuhon, nagbaton o tawhanong kaluoy o nagpakisusi o pangonsulta. As what Mother Teresa of Calcutta quote, I can do things which you cannot do. You can do things which I cannot do. But together, we can do great things. Sa ato pa, uban ng tanan, matunadyon ang kabantaan. Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Our Lady of the Sacred Heart, pray for us. Naghahasin.